Kahugaw ba nimo guna-una, Samantha? Ngano, dili ba na hugaw ang ako nakita? May uyab ka na. Unya nagpahaw ka sa laing babae. Hoy! Wa kay angay nga magsilos. Kay dili ta uyab. Ayaw paghilas-hilas. Ikaw ang hilas, Sir Jericho. Kay parikero kang dako. Dili ka matagbaw og usa lang ka uyab. Samantha, Samantha, tabangi ko. Mamatay ko kung mawa na ko si Jericho. Tutok na ako, Miss Chloe. Kinahanglan nga dawato di mo mawa na siya sa imong kinabuhi. Miss Chloe, gisagpa ko nimo. Ikaw mauna ako, Samantha. Busa, ibalik na ko si Jericho. Aron makabayad ka sa dako nimong sa nako. Samantha, ayaw palayo na ako. Kinahanglan nga magpalayo ko ninyo ni Chloe. Tungod kay dili ko musugot nga hangtod ang akong kasing-kasing imong guboon. Dili ka mahimong mubiya na ako. Tungod kay giguba na nimo nga akong kasing-kasing, Samantha. Mag-unsa man ang imong mga pulong kung ang imong kasing-kasing, musupak sa mugawas sa imong baba. Mag-unsa man ang imong mga lakang sa pagpalayo, kung ang bugtong makalipay kanimo, mao ang pagbalik sa iyang mga bukton. Ako, mao ikaw. Tagsulat, Generica Vidal. Sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunob ug kasikas, Ricky Bangis Gari. Laing mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama.